We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Mga balitang angay at angan sa One Mindanao. Office of the Senate Sergeant at Arms, ana-ana sa Davao City aron i-serve ang warrant of arrest batok ang Pastor Apollo Kibuloy. Kapin 15 ka magbanay nga nagpuyo ilawom sa Marcos Bridge sa Cagayan de Oro City, gipapahawa na sa task group demolition sa LGU. Mga kaigsuunang Muslim sa Mindanao, nangandam na sa pagsaulog sa Idel Fitr nga timaan sa pagtapos sa Ramadan. Ug water sprinkler sa atop. Kini ang pinasay nga paagi sa usa ka banay sa South Cotabato aron maalibyuhan ang kainit sa panahon. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagog, pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa Barangay 18 sa Cagayan de Oro City. Jess Tony Humami, live gikan dinhi sa GMA General Santos Station. Ana-ana sa Davao City, ang Office of the Senate Sergeant at Arms may kalabutan sa kaso ni Pastor Apollo Kibuloy. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Sarah, nakikulong ang Senate Sergeant at Arms sa mga otoridad dinhi sa Davao City. Kabahin kini sa pag-serve sa warrant of arrest nga gi-issue sa Senado. Sa mga hulagway nga gihatag sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Lunes sa hapon, miabot sa Davao City ang Senate Sergeant at Arms sa pagpanguna ni Director 3, Manuel Parlade. Midiretso sila sa Camp Quintin Merecido sa Police Regional Office 11 sa Katitipan. Alang sa coordinating conference, kauban sila PRO 11 Regional Director, Police Brigadier General Alden Delvo, ug National Bureau of Investigation 11 Regional Director, Attorney Arcelito Albao, aron ihatag ang transmittal of orders arrest warrant batok ang Kingdom of Jesus Christ leader ug founder Pastor Apollo Kibuloy. Kinitungod sa wala pagtambong ni Kibuloy sa hearing sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality kalabot sa akusasyong child ug sexual abuse. Sumala ni Davao City Police Office Director Police Colonel Richard Badang, dayo nilang iserve ang arrest warrant sa Senado para hon nga mahibaw-an ang gikahimutangan ni Kibuloy. We will assist them pag may makita, may lead kami, we will follow it up kasi we want na we implement the warrant na nandiyan siya. We will not implement in the area na hindi namin siya nakita na pupunta lang doon na pang maghahanap ka pa. Gisiguro sab sa DCPO nga mamahimong malinawon ang pag-aresto kang Kibuloy. Kinitaliwala sa pahayag ni Kibuloy nga dili siya magpadakop nga buhi kung dili daw masiguro sa gobyerno nga dili maglabot-labot ang Amerika sa kaso. Si Kibuloy nalakip sab sa most wanted list sa US Federal Bureau of Investigation tungod sa patong-patong nga kaso, lakip human trafficking. May situation na mag-arise na ganun, there is a commotion or whatsoever, or kasi we will not discount the possibility na mayon siyang marami siyang followers, di ba? So, possibility of resistance, ganun. So, we are prepared naman doon. Ginakonsidera sab sa DCPO ang pagsilbi sa warrant, ang daghang armas nga giparag-iyahan ni Kibuloy. Daan ang gibutyag sa PNP, nga doon na kini 19 nga lain-laing armas. We have to check pa doon sa RCSU kung ano yung plan. We will check kung ano yung mga specific ng firearms na nabigay sa kanya. But, I believe these are licensed firearms. So, he undergone requirements ng batas for the possession of those firearms. Gawas sa arrest warrant sa Senado, dunay judicial warrant si Kibuloy nga gi-issue sa RTC Branch 12 diin co-accused ang lima ka personal assistant ini kinsa ra kapiyansa na sa kasong paglapas sa anti-child abuse law. Sumala sa NBI 11 parayon ang ilahang pagigstorya sa mga abogado ni Kibuloy nga mutahan na. Nahirapan tayo kasi
uncertain tayo sa kanyang location or whereabouts as of this time, no? Meron din tayong mga negosasyon sa kanyang mga lawyer for surrender, and sana naman mag-surrender si Pastor para matapos na. Sana sa karon galihok paghihapon ang tracker team sa awtoridad aron malocate o di ba kaha masayran ang gikahimutangan ni Kibuloy. Pero sa pagkakaroon, wala pa sila masayod kung anaa pa ba kini sa Davao City o wala. Pero ang ilang assurance, naa pa kini sa nasud Pilipinas. Kay sumala pa sa Bureau of Immigration, wala sila na monitor or wala pa kasikas nga nag-attempt si Kibuloy nga mugawas sa nasud. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban. Gawas sa kakulangon sa supply sa tubig nga giproblema na daan sa mga residente sa Zamboanga City, dugang perwiso na sab ang pagpangawat sa mga parte sa metro sa tubig. Busa, Zamboanga City Water District, dunay pahimangno sa mga konsumante. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Walay ulan apan gibaha na kining parte sa Paso Villa Street sa Barangay Santa Maria, Zamboanga City. Tungod sa tubig nga miawas na gikan sa unom ka mga water meter sa mga residente. Gipangkawat matud pa mga piyesa niini sama sa brass fitting nga mao'y untay mosirado sa metrohan. Sa Navarro Street sa mismong barangay, miawas sab ang tubig gikan sa 12 ka mga water meter gumikan sab sa susamang hinungdan. Sumala sa Zamboanga City Water District, nahitabo kini sulod lang sa usa ka gabi niadtong Domingo. Hinoon, girespondihan na kini sa ilang mga personahe. Busa ang mga residente, nabalaka na sa sagunsong pagpangawat sa water meter. Gani ang residente nga si Paul Francisco nga nakawatan na kaniadto, magmuntar daw og metal box aron dili na makawatan pag-usab. Ah, sobra kayo mga perwisyo eh. Na nga, rasyon pa taron nga tubig, nga, nga na pa may tabo. So, bilagan ang value sir ng mga parts? Ang mga hapit 3,000 ni siya. Sa tala sa ZZWD, gikan January 1 hangtod April 4 ning tuiga, miabot na sa 75 ang kaso sa pagpangawat og water meter. Posible matud pa nga ginabaligya kini sa mga kawatan kay duna kuno kini value. Apan sumala sa ubang junk shop sa syudad, dili sila nagapalit og ginawat nga mga butang, ilabi na parts sa water meter. Bawal gat sir, kay jamon bossing taablagat kanamon, bawal kami este klase kumpra item. Sumala sa ZZWD, kung ugaling makawatan og parte sa water meter o ang mismong metro sa tubig, gilayon kining i-report sa buhatan ug sa kapulisan. So si Cheneca Certificate of Solen Meter, pwede kita si man-replace kung nil dila solen meter. First incident lang. So second time around, so sila yas eh. Man-replace kung nil dila water meter, hindi yas eh Quandal Water District. Tan-advise kasi kita ng mga diaton mga consumers sa mga city water district to asa sila kwan komo meter box. Kunya sa para protection ng water meter. Matud sa ZZWD, pagkapriso ang silot sa mapamatud-ang nangawat og metro sa tubig base sa Presidential Decree 1612 o Anti-Fencing Law. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Nakasinati na og water shortage ang pipila ka mga residente sa usa ka barangay sa Pulumulok South, Cotabato. Tungod sa kainit sa panahon, busa MDR, RMO o BFP naggarasyon na og tubig. Ano ang balitang barangay ni Abby Caballero? Problema karon sa barangay Kinili sa Pulomulok South, Cotabato ang kakulangon sa supply sa tubig tungod sa kainit sa panahon. Gani duna gayod upat kapurok ang wala nay agas nga tubig. Gani ang residente nga si Bing Gayon gasag upa og tubig kapintulo ka kilometro ang gilay-on gikan sa ilang balay matag muuli gikan sa pagpanguma. Bintaha na lang daw sanglit duna siya'y kabaw asan niya ginakarga ang iyang gisag-ob nga tubig. Katabang yun ang karabaw kay kun wala ang karabaw na utag libangod ka container. Niya makuano niya. Po sa mong linabhan, inakarga po namo. Mga yung gimigtabang, parte sa tubig namo, kay wala na may agas. Lisod, nakaayo, kay layo ang gikwa namo, o maglisod ang mga tao. Sumala sa kapitan sa maong barangay, panagsalang sila makasinati o kakulangon sa supply sa tubig sa usa ka tuig. Mga one month na nila siya na ginakuan nga shortage na sila sa tubig. Makakuan lang kami, maka-experience lang kami kay nga ing-aning problema kung kanang
kinitig-init na gid kaayong. Samtang apektado na sab ang tanom sa mga residente sama sa sayote, mais, pipino ug uban pa. Tungod sa kainit na napatay, lugi na kaayo, wala gyud mi paabuton karon. Padayon karon ang assessment ug validation sa barangay officials ngadto sa mga apektadong mag-uuma. Hinuon duna na matudpay rasyon sa tubig ang MDRRMO ug BFP Pulomolok alang sa mga residente. Ginaplastar na sab sa barangay officials ang long-term solution alang sa maong problema. Mabutangan ang mga purok sang tubig, for example, kanang mga water system, no, nga project sang gobyerno. So which is may naa naman siya gina-construct subong sa duha ka purok. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa WON Mindanao. 50 ka persons deprived of liberty kung PDLs nga na sa Misamis Oriental Provincial Jail ang gipangbalhin sa Cagayan de Oro City Jail aron maalibyuhan ang overcrowding sulod sa maong pasilidad, ilabi pa sa nasinating kainit sa panahon. Dugang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pinaagi sa usa ka court order gipang balhin ang 46 ka mga lalaking PDL ug 4 ka mga babaeng PDL nga anaa sa Misamis Oriental Provincial Jail kun MOPJ. Paingon sa Cagayan de Oro City Jail adlang Lunes, sumala ni MOPJ OIC Jail Warden Francis Sarangay nga kabahin kini sa pag-decongest sa ilang pasilidad nga milapas na gyud sa kapasidad. Hinoon, gidugang sa opisyal nga hugot ng ilang pag-monitor sa kahimtang sa panlawas sa mga PDL nga anaa sa sulod sa ilang pasilidad. Dako kayo ang katabang, sir, no? Kay makita manggod nato karon nga taas kaayo ang heat index dinhi sa ato. So katong nga decongest, katong mga nagapangkuha nga 50 ka PDLs na maluagan gamay ang atong pasilidad. Kabalo man ta, sir, no, nga ang atong jail facility is supposed to be mag-cater lang sa 330. Bantay sarado sab ang pag-transport sa mga PDL paingon sa Cagayan de Oro City Jail. Pag-abot, gipailawom sila sa medical examination. Kung ang uban, gipanggupitan. Pagpasabot sa MOPJ sa mga kabanay sa mga nabalhin ng mga PDL, nga igo lamang kuno mituman ang MOPJ sa mando sa korte. Dili kami nakabuot adto or si bisag kinsa ang nagbuot adto sa MOPJ, kundi nagtuman lang pud mi sa gi-issue sa regional trial courts nga court order nga ipangbalhin sila. Wala na tayong mahimo, basta kung na court order ato gid nang ipa enforce. Sumala sa BJMP Cagayan de Oro City Jail nga mamahimo man kuno gihapong mabisita ang ilang mga pinirisong kabanay basta musubay lang sa adlaw sa pagbisita ug mutuman sa ilang mga gabayan. Kauban si Jaybird Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa WON Mindanao. Gipangandaman na sa nagkariang lugar sa Mindanao ang Eid al-Fitr o ang Feast of Ramadan. Ang detalye niini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, human ang usa ka bulan nga pagpuas sa ipahigayon na ang Feast of Ramadan o Eid al-Fitr nga gipangandaman sa Muslim communities sa Mindanao. Dinis sa Zamboanga City nakadagdang ipahigayon ang moon sighting karong gabi. Gilaumang magpahigayon og moon sighting ang mga kaigsuonang Muslim sa Zamboanga City sugod alas 6 sa gabi, Abril 9. Aron makita ang pagsubang sa bulan nga senyales sa paghuman sa bulan sa Ramadan karong tuiga. Ang maestro nga si Bong Ladjapakan magulat kuno sa anunsyo gikan sa hingtungdan sa mga Islamic leader subay sa anunsyo. We have to follow the announcement or the confirmation from the Mufti of Region 9 of the moon sighting. For example, makita mamaya ang the crescent ng buwan ng Shawwal. Awal Eid al-Fitr will be on tomorrow, Wednesday. Ang prayer na tawag na prayer Eid al-Fitr. O kung makita mamaya, for example, makita mamaya ang krisin ng buwan ng Shawwal na 6:30 ng umaga mag-start ng prayer. O prayer. Pagkatapos ng prayer, o umaga ano-ano na sila lahat, o pupuntahan na sa mga bahay nila kung mayroong mga celebration. Sirad ansab ang parte sa Roas Avenue sa Davao City adlawong Miyerkules o dili pa kaha Webes alang sa ipahigayon nga Centralized Eid al-Fitr Congregational Prayer. Sa gipagula nga traffic advisory sa Davao City Transport and Traffic Management Office, temporaryong siradaan ang Roas Avenue gikan sa Artiaga Street hangtod sa CM Recto Avenue sa adlawong Miyerkules o Webes. Ang maong dalan ang gamiton sa ato mga kaigsoonang Muslim alang sa ipahigayon nga Davao City Centralized Eid Prayer subay sa pag-obserba sa Eid al-Fitr.
Mamahimong muagi ang mga motorista sa Picas Kalsada subay sa Jacinto Street. Gianunsyo sa Bangsamoro Darol Ifta nga ipahigayon karong adlaw ang moon sighting nga natunong sa ika-29 kaadlaw sa Ramadan. Ugaling makita ang crescent moon ugmang adlaw, ipahigayon ang Eid prayer apan kung dili sa adlawng Webes na agig timailhan sa pagtatapos sa sagradong bulan sa Ramadan. Sara, pipila ka minutos na lang magsugod na ang moon sighting sa atong mga kaigsunang Muslim sa Zamboanga City. Ang uban kanila mobisita sa baybay sa Artelim Boulevard o sa Barangay Patalon. Ang uban sab sa mga taason nga lugar alang sa pagbantay sa pagsubang sa bulan. Okay, dagang salamat, Efren Mamak. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Arestado ang usa ka retired marine. Human matud pa, gipusil ang iyang magtiayon nga silingan sa Zamboanga City. Sa investigasyon sa Zamboanga City Police Station 6, pasado na 7 sa gabi ni adtong Domingo, minaog ang magtiayong biktima sakay sa motorsiklo gawas sa ilang balay sa Proc 8, Barigon, Barangay Tugbungan, Zamboanga City. Diyang kalit kining gidoo sa sospek nga usa ka retired marine o gipamusil gamit ang kalibre 45 nga pusil. Gilayong gidala sa ospital ang magtiayon. Nakahiagom ang 37 anyos nga babae o samad pinusilan sa lawas o luwas na. Samtang ang bana ni ini nakaikya sa pagpamusil. Gilayong nadakpan ang sospek humandaling na report sa mga silingan sa biktima ang insidente ngadto sa otoridad. Sumala sa kapulisan, dunay daang panagbangi ang sospek ug ang mga biktima. Sa karon, balhog na ang sospek sa Police Station 6 o wala na miluwat ug pahayag. Pipila ka mga residente nga namuyo ilawom sa Marcos Bridge sa Cagayan de Oro City ang gipapahawa sa task group demolition tungod sa himong proyekto sa DPWH-10. Mga apektadong residente pangitaan sa LGU ug relocation site samtang ang uban gidala na nga ito sa ilang relocation areas. Ano yung report? Sa pagpanguna sa task group demolition sa Cagayan de Oro City LGU, hingpit nga gihawanan ang ilawom sa Marcos Bridge nga anaa na himutang sa boundary sa Barangay 17 o Consolacion sa syudad. Ana sa dulaan 15 ka magbanay nga nagpuyo ilawom sa tulay ang gipapahawa sa lugar subay na sab sa mando sa DPWH Region 10 tungod sa paghimong proyekto sa lugar. Matod sa task group demolition, dakong risgo ang pagpuyo sa mga residente ilawom sa tulay. Cooperative man, in fact, atuligi silang gihatod yun. No, og kita na nato dito na clear na gyud ang mga area, na limpyo na pod, no, na ang suporta sa barangay sa ato akong Bureau of Fire Protection, sa ato pong Clenro, sa ato mga basura nga nabili nito, gilipyo na. Atul sab sa mong clearing operation, gidala sab sa task group demolition ang mga magbanay nga apektado sa ilang mga relocation sites. Katong uban nga aduna nay kabalhinan. Ang uban nga wala pa, temporaryo usa gihimutang sa mga temporary shelter nga giandam sa duha ka mga barangay. Sa pagbisita sa GMA Regional TV One Mindanao sa lugar, tataw nga nalimpyo na gyud ang ilawom sa tulay ug gibutangan na nila og babag aron dili na masudlan. Nay mga proposal nga imo sa parke, pwede diya gi-explore ko nato, no, magkikinabi pa ta sa DPWH nay may proposal nga butangan siguro karang 3x3 nga basketball court, pwede sad siya nga naay skate park, pwede sad siya nga butangan nato boxing ring or gym baka. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Sa Mindanao Leg sa award-winning GMA Masterclass The Conversation Series sa Davao City ug General Santos City, gipadayag ni King of Talk Boy Abunda ang iyang mga kaagi ug natunang leksyon sa kinabuhi nga nahimong inspirasyon sa mga partisipante. Ani ang report ni Argil Relator. Chocolate or happiness? Nasa edad naman lahat dito, no? We made it chocolates, happiness of chocolates because I do an afternoon show. Buena manong fast talk ang gipahigayon kauban ang undisputed King of Talk ug media icon nga si Boy Abunda sa Mindanao Legs award-winning GMA Masterclass The Conversation Series nga gipahigayon sa Holy Cross of Davao College sa Davao City. Puno sa istorya sa kinabuhi, mga dili makalimtang kaagi,
pakigbisog, pagbangon, leksyon ug inspirasyon ang iyang giparayag sa mga partisipante. Hindi lahat ng laban kung ano ang ibinibigay sa iyo, yun ang ibabalik mo. Laban is about winning. Laban is about tactics. Sun Tzu would say in different words that the best way to win a war is to win it and not fight it. Dunasay pahimangno si Tito Boy sa impluwensya sa social media. But with the chaos, with the confusion, with the overwhelming availability of anything in social media, you forget the core. Og tuod man, mitatak gayud kini sa mga estudyante. One thing that struck my mind talaga that Tito Boy told me is to always go back to your core. Now, whenever you tell a story, whenever you answer a question, you tell your own story. Yatagan og gibug-aton sa Senior Vice President and Head for GMA Integrated Dukes, Regional TV and Synergy ang kamahinungdanon sa pagkikinabi, isip sinugdanan sa paglusad sa conversation series. Lakip na ang tabang ni ini sa pagpalambo sa mental health awareness. Not only raised awareness about mental health but also fostered a culture of empathy, compassion, and solidarity among students, encouraging those in need to seek help without fear of judgment. Nagpasalamat sab ang partner school nga Holy Cross of Davao College. We acknowledge the GMA Network, the GMA Regional TV, the Synergy Team, and the Holy Cross of Davao College for working together towards the development of future leaders through dialogue and discourse. Nahimong mahinungdanon sab alang sa sobra usa ka libong estudyante ug mga magtutudlo sa STI College sa General Santos City ang ilang pagtambong sa GMA Masterclass The Conversation Series kung asa nagsilbing guest speaker gihapon si King of Talk Boy Abunda. Sabihin mo sa sarili mo, Marika, I can do it. And that self-talk has to happen as often as you can. I encourage people to do self-conversations. Ano ba ang problema? Saan ba ako nagkukulang? Change that mindset. It is impossible until you make it real. Nagpasalamat sa mga STI College ug mga partisipante sa maong aktibidad. May mga times din po talaga na bumababa yung self-confidence namin. And dahil po doon sa sinasabi niya, may mga matutunan kami. We have the incredible opportunity to embark on a transformative journey with him through the Steve GMA Masterclass, The Conversation Series. Great appreciation to the GMA family for choosing STI Gen San to be the host of this league in Soft Sergeant. Ako si Ori Gil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ginumdum sa managlaing lugar sa Mindanao ang 82nd commemoration sa Araw ng Kagitingan karong adlaw. Ani report ni Kent Abrigana. Gipangunahan ni Davao City Mayor Baste Duterte ang wreath-laying ceremony ato sa paghinumdum sa 82nd Araw ng Kagitingan sa Veterans Memorial Monument sa Freedom Park, Bangkoy Street, Davao City. Present sa seremonya ang mga veterano nga nakigbatok sa mga mananakop kaniadto. Gipahinumdum sa mga Damuenyo ang sakripisyo sa mga veterano ni atong World War II sa panghinaot nga magpabilin kining inspirasyon o pamarisan. Mitambong usab ang mga law enforcers gikan sa lain-laing ahensya. Sa sayaw ug kanta gihulagway sa kamatan-unang Samalenyo ang ilang pagdayig sa sakripisyo sa mga veterano ug mga Pilipino ato sa giyera ni atong World War II. Sa mensahe ni Mayor Al David Oy, ginumdum ni ini ang kaisog ug kabayanihan sa mga sundalong Pilipino sa Battle of Bataan ni atong 1942 ug sa tanang nakigbatok ug nagsakripisyo sa ilang kinabuhi alang sa gawasan sa nasod. Aduna sab kini mensahe sa mga Samalenyo nga nakigbatok sa nagkadaiyang hagit sa modernong panahon. Kauban si Mel Cominares sa kamera. Ako si Kent Abrigana, para sa One Mindanao. Pipila ka mga piniriso sa ubang police station sa Davao City. Dunay mga pamaagi aron maalibyuhan ang kainit sa panahon. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana.
Pipila ka bulan na dinis Santa Ana Police sa Davao City si Martin. Di niya tinuod nga pangalan. Sumala niya. Huot ug igang sulod sa prisuhan. Bisan anaalang sila sa 13 kapineriso. Ilabi na karong na sinati ang ilabihang kainit sa panahon. Busa. Ano na siya diskarte aron maalibyuhan ang nabati nga kainit sulod sa prisuhan. Maligo na lang mi diri ah. Maligo dayon mi pagkahuman mga alaw na napod, ligo na pod. Basta one day kaupat mi makaligo. Hinoon, adunay mga lakang ang Santa Ana Police aron maalibyuhan ang kainit sa panahon sama sa pagbuntar og electric fan og water dispenser nga kakuhaan og tubig mainom. Ipaspasan po nato kumit ang uban natong mga detainees para maluag-luag sila para dili kayo magbuot ba. Kay init yung panahon. Sa forecast sa pag-asa, posibleng maubot pa sa 41 degrees Celsius ang heat index sa Davao City adlaw Martes. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao. Dead on the spot ang usa ka 17 anyos nga motor rider sa General Santos City. Human kini mibangga sa kasugat nga SUV. Ginasuta pa sa otoridad kung lakip kini sa mga nag-drag race sa lugar nga girespondihan sa otoridad unang hitabo. Ano yung report ni Abby Caballero? Pasado alas 12 sa kadlawon ni adtong April 5, makit ang hapsay pa ang dagan sa trapiko sa Philam Road, Barangay Fatima, General Santos City. Taod-taod. Dami pong mga sasakyan, guys. Ah, Jesus name, Lord God! Mibangga ang usa ka motor nga gikan sa pikas bahin sa dalan sa atubangan nga parte sa SUV. Sa kakusog sa impact, dead on the spot ang 17 anyos nga motor rider ug wasak ang atubangan sa SUV. Ang amahan sa namatay, gisulong ang driver sa SUV. Ug dayon ni ining gisumbag. Dali sab gisirado sa driver sa SUV ang pultahan sa sakyanan. Matod sa Traffic Enforcement Unit Jansan Kuntiiu, dunay nag-report kanila nga dunay nag-drug race sa lugar. Nagpahigayon dayon sila og operasyon apan wala na sila'y naabtan. Ginasuta pa kung lakip ba sa mga nag-drug race ang maong lalaki. Siguro, medyo sa sobrang kaba siguro, then bumangga yung isa. Duna namatod pa'y settlement ang banay sa namatay ug ang driver sa SUV. Gilayon sab gilubong ang biktima subay sa tradisyong Islam. Kung tutusin talaga, wala pa nanagutan yung SUV. Pero as humanitarian consideration, nagbigay din siya ng tulong. Nasa right lane siya, tapos sobrang hina ng takbo niya. Yung isa ay talaga yung bumangga sa kanya. Yung... Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Duha katig payuhot og illegal nga droga ang nadakpan sa Baybas operation sa otoridad sa Zamboanga City. Usa sa dinakpan, person deprived of liberty o PDL sa Bureau of Corrections 9. Kapin 6.8 million pesos nga kantidad sa illegal nga droga na recover sa otoridad. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Arestado sa mga personahe sa PDEA Region 9 ug kapulisan ang duha ka giingong tigpayuhot og illegal nga droga atol sa Baybas operation at bang sa San Ramon Prison and Penal Farm sa Barangay Talisayan, Zamboanga City pasado alas 10 sa buntag adlawng Martes. Ang 42 anyos nga suspek usa ka PDL sa maong Penal Farm nga gipaubos sa minimum status samtang ang 28 anyos nga kauban ini residente sa Isabela City, Basilan. Atol sa operasyon, nakumpiska sa otoridad ang gibana-bana ang usa ka kilo sa gituwang shabu nga mukantidad og 6.8 million pesos. Apan, wala dayon nadala sa PDEA 9 ang mga dinakpan, ilabi na ang kadtong PDL sa San Ramon Prison and Penal Farm kay wala pa una gitugutan sa Bureau of Corrections 9 tungod na ngayo pagkini og pagtugot sa ilang kauluhan. Hinoon, natugutan ra kini kadugayan. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang payag sa PDEA 9 og sa Bucor 9 apan midumili una kini sa paghatag gumikan padayon pa ang ilang investigasyon. Ginasuta pasab nila kung asa gikan ang giingong shabu ug paunsa nagkaila ang PDL ug ang lain pang dinakpan. Gikustodiya na sa PDEA 9 ang mga drug paraphernalia lakip ang mga dinakpan nga wala na miluwat ug pahayag. Posible silang magatubang ug kasong paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Nagpagula na og executive order ang Zamboanga City LGU kalabot sa pagsuspende sa in-person class og pagpatuman og flexible work schedule sa tanang government office sa syudad. Ari ang report ni Krisa Dapitan.
Sa gipagulang Executive Order Number JD 2024-025 sa Zamboanga City LGU nga epektibo sugod adlaw Huwebes, April 4, ginatugutan ang mga tagdumala sa mga pampubliko ug pribadong tulunghaan sa syudad nga magpatuman og blended o hybrid learning aron malikay ang mga estudyante sa grabing kainit sa panahon nga epekto sa El Nino. Apan ugaling magpatuman og on-site classes, kinahanglan nga adunay bastanteng supply sa tubig nga magamit og mainom sa mga estudyante og magtutudlo aron malikayan ang dehydration o heat stroke. Lakip sab sa gipatuman ang flexible work schedule ilabi pa sa mga anaa sa vulnerable sector sama sa mga burus, person with disability ug dunay comorbidity nga nagatrabaho sa tanang government agencies sa syudad. Gitugutan sab ang pagsulob og komportableng sinina gawas sa ilang regular uniforms basta formal kini tan-awon ug nalakip gihapon sa Civil Service Commission Memorandum Circular Number 19 Series of 2000. Samtang ang mga trabahante nga mabulad sa adlaw sama sa traffic enforcers ipatuman ang 3-hour shift sa matag adlaw ug night shift sab sa mga street sweeper aron malikayan ang heat cramps ug heat stroke. Ang executive order epektibo hangtod matapos ang El Nino phenomenon sa Zamboanga City. Ako si Chris Adapitan para sa One Mindanao. Usa ka bagong himugso nga batang lalaki sulod sa bag ang napalgang patay sa creek sa South Cotabato. Ani ang report ni Abby Caballero. Patay na dihang napalgan sa mga residente kining usa ka bagong himugso nga batang lalaki sa May Creek sa Barangay Pagalungan, Pulomolok, South Cotabato ni adtong Domingo. Sumala sa MDRRMO Pulomolok, pagresponde nila sa lugar, giputo sa cellophane ang maong bata o gisulod sa backpack. Posible matod pang baguhay lang gianak ang baby o gilabay sa maong lugar base sa physical appearance ni ini. Kung nato ang sitwasyon sa baby, possible din bang mabuhi siya sa gilabay sa dito. Kaya kung patay na to siya, ma'am, dapat wala na nila gilabay dito. Dito na lang gilubong sa ilang area. Sumala sa barangay officials sa Pagalungan, posible matod pang tagalaing lugar ang ginikanan sa bata. Wala man sila tang may na-monitor ng mga buntis na katong matanang bulana na yung mga anak. So, dili siya na dito, ma'am. Samtang, gilubong na sa public cemetery sa Pulomolok ang maong baby. Padayon sab nga ginasuta sa otoridad kung kinsa ang ginikanan ni ini. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Sikop ang usa ka pulis ug usa ka sundalo sa Cotabato Province atol sa entrapment operation tungod matud pa sa pagpamaligya ug armas. April 6 karong tuiga, gipahigayon ang entrapment operation sa Pigkawayan, Cotabato, batok sa usa ka sundalo nga nakadestino sa 1st Brigade Combat Team ug babaeng pulis nga nakadestino sa Police Regional Office 12. Ang duha na lambigit matud pa sa ilegal nga pagpamaligya ug armas sa Cotabato Province ug mga kasikbit nga lugar. Gani atol sa operasyon, na-recover gikan sa mga dinakpan ang 5.56mm nga pistol, caliber 45 nga pusil, tulo ka magazine, mga bala og 119,000 pesos nga budel money. Sa karon nakakustudiya na sa CIDG Bar ang mga dinakpan kinsa wala na mihatag og pahayag. Nakatakda silang pasakaan og kasong paglapas sa RA 10591 o unlawful sale of firearms and ammunition. Posible sab silang pasakaan og kasong administratibo sumala sa otoridad. Pinasay ang diskarte sa usa ka banay sa Santo Niño sa South Cotabato aron batukan ang kainit sa panahon. Kung sa kini atong siren sa report ni Abby Caballero. Karong ting init, daghan ang nanghinaot nga muulan aron maalibyuhan sab ang kainit. Apan ang usa ka panimalay sa Santo Niño, South Cotabato, dunay daw exclusive nga ulan sa ilang panimalay. Maukini ang water sprinkler nga gimugna sa amahan nga si Melicio Panduhinig Jr. Wala daw kisame ang ilang balay, maong grabe gayod ang kainit nga ilang masinatian hilabi pa matag-udto. Rason nga ning bulan sa Abril kanus agrabe ang kainit sa panahon, nagmugna sila sa iyang mga anak og tulo ka water sprinkler nga ilang gibutang sa atop sa ilang balay. Sprehan sang tubig ang sin. So medyo nagbuwan na siya ba naglamig. Amo tunga sila kung butangan ka sprinkler. Matud niya, ginapaandar nila ang maong water sprinkler matag alas 9 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon. Wala daw kaabot og 1,000 ang ilang nagasto sa pagmugna sa maong mga water sprinkler. Gani sumala nila, dako daw og tabang ang ilang pinasahi nga pamaagi to beat the init. Dako gid ang diferensya kay dati
murag oven man diri sa sulod ka sa oven ang kainit diri sa sulod balay kung nagutuad daw ba. Pero karon medyo makatulog ka na. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Nahimong walang puson ang Sparkle Goes to Canada Tour sa atong Kapuso Stars. Sa Calgary leg, nagpakilig ang Sparkle Love teams nga sila Julian San Jose ug River Cruz, Ruru Madrid ug Bianca Umali ug Barbie Forteza ug David Licauco. All out sab ang performance ni Bubay nga naghatag og kalipay sa mga Kapuso. Dunay pre-show games gikan sa sponsors lakip ang GMA Pinoy TV ug Front Axe gikan sa Filipino community sa Calgary. Mitambong sa show si Consul General Zaldi Patron. Samtang sa sold-out sub nga Toronto leg, nagsagulang kilig, entertainment ug all-out performances nga gipakita sa Kapuso artists. Busa happiness overload kay sulit ang pagtambong sa mga Kapuso sa Canada. Mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Mamahimo ninyo kining makita pag-usab pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisita ang among official YouTube channel ug i-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Dagang salamat sa tumaka puso sa Mindanao nga nagalantaw kanamog sa tumaka puso abroad. Parain lang sa pagtutok sa malokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV. Local news matters. Kami ang GMA Regional TV One Mindanao, tibok pwersa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod.